ampo sa kabuntagon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kaayo Ginoo sa sayo nga kabuntagon ug sa hapsay ug mahimbing namong tulog kagabii. Salamat usab ni ining grasya nga lain na usab nga adlaw nga imong gihatag kanamo. Sa imong pagpukaw kanamo ug sa pagbantay kanamong tanan samtang kami nangatulog. Ginoo, wala gayud kami mahimo kun wala ikaw. Mga muyo na usab kami nga hatagan mo kami sa imong panalangin karong adlaw. Sa pagsugod sa among adlaw ug sa among tagsa-tagsa ka mga gimbuhaton, ikaw lamang ang among gisaligan ug ang imo lamang kabubuton maoy matuman. Ubani kami Ginoo sa among mga lakaw, labi na kanunay kami anaa sa kadalanan ug sa among tagsa-tagsa katrabahoan. Ilikay mo kami sa pagpakasala Ginoo, ilabi na sa mga libak, sa mga istorya nga dili maayo, dili unta kami musumpay ug muhukom sa among isig katawo. Hinuon tudloi kami sa pagsabot ngadto kanila ug sa paghatag og ugma ngadto kanila. Ug tudloi kami na muhupay sa mga kaguol sa among isig katawo nga dili kami makapasakit og istorya ngadto kanila. Hatagi kami og kusog Lord nga makaya usab namo sa paglikay sa mga tentasyon nga dili gayud kami mahisalaag ug matipas sa pikas nga dalan. Hatagi usab kami sa kaisog nga kun aduna may daghang mga problema nga sulbaronon karong adlaw, nga amo unta kini nga makaya pinaagi sa imong grasya ug panabang Lord. Amo kini lamo nga lauman nga ang tanan ay magiging okay lang. Ang ako mga anak usab Lord, samtang sila anaa sa eskwelahan nagtungha, manghinaot unta nga imo silang ubanan ug giyahan nga kanunay luwas sila sa tanang matang sa peligro. Ug kanunay anaa sa maayong panglawas. Kining tanan Lord amo kini isalig, lauman ug ipasalamatan pinaagi sa imong anak nga si Hesukristo, uban usab sa pangaliya sa among mahal nga Berhen Maria. Amen.